Na ako yung translate mo. Tere. Oh, ba? Wala kang order day. Wala ko wala ko ining mampod. Naay, babae ko no. Babae. Babae ko no. Astigon ko no. Sana may ate po na rin babae astig ay. Usam sa kalaki, nagsagarang astig mga laki, nagsagarang mga Naay, babae astig ay. Ay, bagay ka oh. Ay, lansa. Di lang kung musukol mo kay mahinay ka niya, di ka na bisig. Masamot ka kaputok. Sanay ka, di ka. Gaya sa ni. Na, dito. Karon lang mo kuan transfer. Oh, na, oh, karon transfer karon. Ah, dito na sa kuan guro sa eskwelahan katong barangay Buongon Sitio Limosito. Basi, ang babae sa eskwelahan niya, ma'am. Natural. Babae. Gaya sa ni ma'am. Ay, Ay, dagid karon kay babae ba pa. di ko ay sa ko na type. Business Ana to istorya. ba na basa ka ng mga transfer dagin mo. Kuan ba ka ng dunon? Awa ko na. Oh, basta ang mga transfer eh. Nga na, na. Si ma'am lang ko dugaya. Murang ka guna eskwelahan. Pero si ma'am ramang gulong type nga bitang wala ko'y assignment kay karon kay makakita lang ko sa sampot ni ma'am ba nga kanang bigot kayo nag ana-ana rin sa blackboard ba. Gago! Lang ay kanang si ma'am bro eh. Ano? Yes, ma'am. Ano? Uy, Susan! Susan na! Alas mo! Dali, bakit ka ganyan ko eh? Kapahas transfer bro. Sumunod. Balik, balik, balik. Ginagawa mo. Hello, classmate! Good morning! Morning! Good morning, miss. Ano sa di pangalan, miss? Ako na si Cesar, miss. Jason! Jason ang kapatid. Jason lang. Mas Jason ay Chin Chin. Nice to meet you. Oh, gapa na pero mas guwapa yun. Mas type. Kapawag, gini mo transfer eh. Pagtalo mo, perfect. Sus, masubagan di ka. Pantang ng ngipon mo. Karang ngipon ni mga puto ng dota. Sus, Tulog nagkatantang. Tomboy pa rin. Ay! Sus, pero, why tomboy sa kalimutan? Maigo ni Luto, babae rin eh. Nakakangis. Sana all. Hindi ka nang maki laad dito sa gas. O, kung dito si madam. Ay, ba, wala pa si madam. Okay, Gago! Pwede yun, pwede yun. Ay, lagi ko, hindi na transfer eh. Ako yung answer. Ako yung answer. Ako yung answer. Ako yung answer mo sa Ay, miga! Kabalo ba ka, miga? Ang mga lalaki ro, ano yung mga ayo? Puro sila saad ba? Puro mga politika? Oh, puro saad, pero why mabuhat? Ano mag-imo na kung gisiraan na na inoon? Ay, nabuhat nga. Ay, sa kasuway di ka gugma sa laki nga, wala man. Ha? Ay, si pangkuan nila, pati. Bang, diskarte niya pa. So, di lang, ganahan mo tomboy lagi. Ganahan ang laki, ako kay ganahan ko nimo. Nahan ko ka tumulo-tumulo. Pagtarong na pa ta? Na! Magtarong gid ako. Sige, kanang kanang, bangon! Dugo lagi naman! Ang puro ko, na. Isuga sa siya ko, boy. Gwapa ra ba ka tayo nga nagpatumboy-tumboy man sa sayan. Ano ba talaga? Tunggoy imong pilion. Ay! Lami imong kinabuhi. Hindi kayo imong kinabuhi. Di ka magwakay ka nga tunggoy. Ah, grabe na sila mo amping. Ano ba sa tan? Ikaw ra usa. Ikaw ra usa dili ba? Maong kapag ayuhan ang kanang sa kanangan og kanang kaniga kanang tunggoy kay mga anak. Kay imong tangganak ba? Ay, so ginasin mo ha. Sakto na mo ha. Dumiga. Kanang lalaki ni ga sige sa mata na ipaslak sa anak ni ga. Oy, masingat ang tunggoy ba? Kay loyal kayong tunggoy. Oh, bitaw. Ang importante ni ga makakita ko sa kong liwat. Mas maayo man. Yang kumata na lagi, o pawita mabuntis ka. Ang mga lalaking dagan na, dili ka pagdidigan na na. Eh, sa doy, dagan. Tinaw bitaw. Oh, ang silihan, dagan yung silihan naman bitaw. Anong sila kabuo ka? Wala si, wala na yung amahan. Silingan dita. Di man. Oh, mo. Kasi ganyan, pero klaro kayo na mo, eh, di mo saligan. Ayaw, di ba? Kaya kakaroon mo, bakit lang? Nagsuway ka. Nagaligan ha. Pagdalo. Oo. Style. Sa kaya ang tao. Bagay yung dali. So na eh, transfer na tayo. Para mag-guidance counselor may marang guro. Let's all transfer the pikas na sir. Bago na transfer. Wala ang tulo. Ang good. Kung ginahin mo, hindi ko ganang laki. Baka kasi ganahan ako. Kasi may ganahan mo. Aray sa ko ah! Pareho sa anak ba? Kaya ang anak mo. May, lagi mo sila. Ito, bigas. Dami kas pinudang. Kung tumbay mo bilin, oh, marami ko nagdamdamin. Ayaw, di ba? Never kang pasakitan, never kang biyaan. Basta ito lang, never kang. Buntisan. Kinaloading ko. Oh, yan kay. Kung sa man na ang tomboy, tudlo ra. Na kaming laki, lupig na kay mo kay. Napay tudlo, napay luso, napay dila. Ano ha? Gusto nakalimot Tudlo ko. na dila. Oy, kanya di pa jud ka anak. Wow! Ano lang pagpabamay na lang? Ay, performance rin daw doon ay. Dila-dilaan na na. Ah, dila-dilaan nga na dila ni mo kayo. Huwag na lamin ang mga. So ayan, so ayan ka. Susan mo, uy. Hindi na lang muna. Talaga sa kong phone. Ah, May may ganahan na nila. Di lagi ka tayo panaligi man ang pagpamamay na lang. Kare na lang. Eh, kung sa mga malaki, uy. Panalo na. Kita lang. May ra ka na. Uy, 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 di lagi ganahan mo. Di lagi. Wala, hindi ka mabuntis.